Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw. Usa ni ana kahigayon nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining Ebanghelyo ni San Lucas, pupariha man sad ni sa Ebanghelyo ni San Mateo. Pero akong gibasa, wala man gibutang diri kay Lord's Prayer man ni. Wa man gibutang nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Wa gibutang no. Nako sayop man siguro ning niya. Motong namalandong ko nako nganong wa man gibutang ni San Lucas, igo ramang ningon maghari ka kanamo. Nya sunod dayon ihatag ang kalanon namo sa matag adlaw. Nya nakahuna-huna ko nga kaning word di ay nga maghari ka unta kanamo, apil na dinhi ang pagtuman sa iyang kabubuton. Kay ang hari, ang pulong sa hari diha sa mga gingharian way makasupak. Inigsultis hari, mabitan na kung doon na gani hari, doon na ginay slaves or ulipon. Nya kung maghari na ang Ginoo nato, kung mahimo na siyang hari sa atong kinabuhi, ang mahitabo mahimo tang masaman ulipon. Sige lingay mong tupad na ulipon kas Ginoo. Unsa man ang ulipon, mag-agad ra gyud unsay isulti sa iyang amo, sa iyang hari. Wa gina siya supak ug moingon ang hari ambak din is building, ambak ra sana siya. Inigsulong sa mga kaaway, gadag, mga pana, mga bangkaw, mga espada, inigingos hari, dasmag, bahala nag mga tusok diri sa espada, sige yung dasmag. Ingon, uy, daghan namang patay, mga kapatid, sige, damag, yapon, sige, lang yung damag, magpatong-patong na lang ng mga patay. Sige yung damag. Ikaduhang lingi sa imong tupad ko no being na magpakamatay ka para sa Ginoo. Nawa mo lingi. Mao na yung mga buangon. Hoy, kasagaran nato ang atong gibuhat lahi. Imbis nga moingon ta matuman ang imong pagbuot, moingon naman hinuon tas Ginoo, Ginoo in taon tumana ang akong pagbuot. Maayo unta sa sakit ang akong anak, makapasar unta ning bugo kong anak. So pagkapasar nga bugo man, himo ang bright ning akong anak nga tapulan bugo pagyud. Grabe kayo ang atong ipabuhat sa Ginoo, no? Napagani uban mingon Ginoo in taon magwapa unta ko. Grabe jud kayo ta mo diktar sa Ginoo. Ginoo mo taas ta ning akong ilong. Ginoo puti unta ning akong naong. Nya di man gyud mo puti, ala inom ana mga tambal aron mo puti gid ang naong, hala nos-nos gid anang paputi is naong. Mamugos gid ta ba? Mamugos gid. Ginoo makauyab na unta ko. Wa jud day kay uyab.
Nya ini kauyab na, puslan man, yan na may uyab, la, pahimuslan na yun, tinukhangay na yun, huwag mga kasal. Nya, pasugo pa rin na sa Ginoo di ay. Kita na yung nagbuot, nya ini kabuntis na, Ginoo yung taon, luwas sa taon niya ako. Di pa ko ready, Lord, uwaw kay Lord, uwaw kayo. Ginoo, uwaw, anong ka tinukhangay mo, saan mo nga? Grade 12 pa man mo. Di ba? Or grade 11. Labaw na grade 8. Sus, pagpakauwaw lang. Labaw na yung pare. Lord, luwas sa taon ko, pare, rabay amahan ani. Na, patay. Patay yung kuliktas pare. Nga naman, kay nagbuot-buot mura na tag kitay amos Ginoo. Muna nahitabo ni Propeta Hunas diri sa atong first reading. Gusto niya mga matay gyud ang tanang taga Ninive. Karon kay gipasaylo mas Ginoo 14 yang yaw-yaw sa daan pagyud ko. Daan pagyud ko imo kong gipawali ani mga animal kay mga tao. Unya karon imo silang pasayloon. Patiya na lang ko. Kana bitang ang imo bitang kaaway, kana bang taong sigig pangaway nimo ba? Nya mao na noy makapasar, nya ikaw na noy mahagbong. Kana bang ginikanan kas imong anak nga buotan kayo pag-take sa board exam, nahagbong imong anak, kadto nung anak atong sigig libak nimo, mao noy nakapasar. Unsa may imong bation? Ha? Ang imong anak perting buotana, perting tuon, kadto noong iyang usang anak, sige lagduwag computer, inom pa dito, nya sila sad siging libak, sugal pa. So pag resulta sa board exam, pasar ang ilang anak, imo nung anak hagbong noon. Saban, sa imo isultis Ginoo. Ginoo, patya na lang ko, wa kay ayo. Itong na ako'y kaila bitaw nga active kay sa simbahan, nga ni take o kuan mating ito yang kuanan bar exam nya ikatulo na rabaton yang take sa bar exam nya perti ganyang tuon active ko kay sa simbahan, member ani mga organisasyon na sige yung serve simbahan. Pag take na sa bar exam ikaupat nga higayon ay katulo hagbong bitaw gyapon ang iyang kaila ba nga tao nga palainom pagyod, himabay pa, sugarol pa kayo, wa say simba-simba, pastilan, tikwan raman, mao manoy ni pasar. Abot niya sa ila, matod pa niya, panglabay bitaw niya mga imahin sa Birhen, imahin sa Santo Niño, debosyon siyang San Antonio de Padua, Saint of Impossible, labay bitaw niya tanan sa mawa mo'y ayo, ni atang gatinarong, inyo tang hagbungon tuan o buangon kay tanan inyong gipapasar. Ana siya nagalisod pagid siya siyang pamilya financially. Di ba? Ako kasuway sa kuana, buutan kay akong papa, salbahis kay akong mama, ang naparalyze ako manong papa. Pagtambong laging mama dito sa ospital na anak ko, Lord, nganong kani may na-paralyze ka na untaw? Inlatos kay mama, hingasaba kay papa nung pertimbutan na, bisag latoson. Mauna noy na-paralyze. Di ano'y yaw-yawan gayon. Ako ka na, untay na-paralyze. Ano, di nang ungot ng baba na, di na nakayaw-yaw. Di na nakapanglatos, kay mag-ana ng kamot ba? Kapanglatos. Pero, mau may kabubutos, Ginoo. Sigog hangyo nga, maayo unta akong papa na gipunan na nun sa akong maguwang after mga 3 years. 1989, papa na paralyzed. Pagka 1992, si Pedro na sad akong maguwang mo na hug sagdanan, paralyzed na sad ako. Na ano yung mga silingan na mong sige lag-inom, way simba-simba, hasta lagsika hinom mo atos tarian, kusog pa kay kamot, oh Jess, akong papa nung buutan kay, way sugal-sugal, gaana na nun, agas pang laway din. Pedro nga siging serve sa simbahan, porting buutan na, buharakos katunga sa kabuutan na akong maguwang, nahug no sagdanan, na paralyze noon. Ako noong may pagkamuangon, mulikta na no.
ako'y na breadwinner, porting guulan ako ato, sunang kay ako'y nahanukan sa, ako Lord, nag-serve sa kong simbahan, Lord, na ako diha, Legion of Mary, choir, porting akong aktibuha sa akong pag-eskwela, gatinarong ko, mautong na-honor ko, sa akong pagtrabaho, gatinarong ko, maunang dali kong na-promote, sa akong pagpanguyab, nagtinarong ko, ako'y gitukhang nga babae, bisag katukhangon na kay ko, walang gyud kanang pukong gyud kay kuang gyud sunod Dios Ginoo. Nganong ako naman oy gidatugan sa daghang kay problema? Nako, mura man ig sobra na ni. Na ako ga-serve nimo. Mao na no ni nahitabo, nabungkag pa akong balay sa bagyong ruping. Pastilan amo nung silingan nga wa gyud simba-simba. Gasige lag pamintana dito sa iyang balay, wa gyud maunsa sa bagyo. Ako nung balay bungkag. Ground zero. Kana inana ba? No? O kamo ko na maingon anak be, sugot mo. Buwagan pa ko sa akong uyab. Taliwa sa kagit-ngit kay brown out, bungkag pang balay, bungkag pang kasing-kasing. Be kamo ko no anak ko na be. Gailing ay mong tupad inga. Okay ra na mo? Anak. Pero ang nindot di ay kanang mudawat ta. Inigdawat na tos kabubuton sa Ginoo, ang Ginoo mo'y mubuhat og mga butang nga wa nato palandunga pero atong gikinahanglan. Isbuna ko ha, kung motuman tas kabubutos Ginoo bisag unsa kasakit ug bisag unsa kalisod, dunay moabot nato nga maayong butang nga wa nato palandunga pero atong gikinahanglan. Ang Ginoo rin nasayod ana. Motong wa ko katik sa CPA board exam sa akong pagka-accounting, nagmahay bi ako ato kay ganahan jud ko mahimong certified public accountant. Ga-review nako sa man akong trabaho, demanding man kayo hangtod man ko alas 10 gabi mahuman first 3 years. After 3 years, mo eskwela unta ko kay na balhin man kong laing department sa bangko nga medyo luag-luag na. Wala naman sa ko'y gana mo eskwela. Wala ko'y gana mo eskwela. Nga nagsige na kong ingon, kung mo eskwela tingali ko, dili na tingali accounting. Ana. Nga mo to, akong gieskwelahan pagkapari. Nabalhin ba? Wala na sa ko ganahin magminyo. Nawa ang akong pagganas pagminyo tungod sa problema akong giatubang. Aw di man sa tingali tungod sa problema kanang na ilisan laglain ba. Na hangtod karon napari ko. Mao di ay kay gikinahanglan di ay nga maparis priest ko dinhi sa San Vicente Ferrer Parish. O ngano man nga anhi man jud ko ibutang aron mga panahona aron mamaligyag slat. Oh, di ba? Tanawa, pila na itong halin. Karon pa dyan ko nakaamgo, ani. Nahalina na ta ang atong slots karon sa Holy Pads, kaning Holiness, Peace, and Divine Salvation para sa retreat namong mga pari. Mga 3,000 priests mag-retreat karong November 7 to 9. Ang atong halin niabot nag 48,263 ka slots. Pakpak. Pero naapay 51,737 na kinahanglan pagining akong ibaligya padayon. Nya sa ato sang special slot ang kaning Mother Mary's Enriching Graces or IMMEG para ni sa atong segunda patron na pista karong Sabado. Nahalina na punta og 11,396 slots. Pakpak na saan. Naapay 8,604 na slots. Jutay na lang. Hot doon tani karon hangtod karong Sabado raman ni kutob or Domingo. Unya sa ato sang DSAP kaning atong Divine Solution and Prosperity para anang atong paliton ang atong yuta diha.
naanatay halin mauraman gyapon no ang pledges 66 slots as of up to yesterday nya sa 66 slots ni increase ng atong nadawat nga actual investment or cash niabot nag 38 ka slots. Pakpak nya nagkinahanglan man taog 44, at least 44 slots nga actual investment kuha nga nalanig unom nya naa may pledges nga 28 nga wala pa nakarimit atong iampo nga naa untay unom ani or do nagi bag-o nga mo palit kay naa pa man tay 74 slots to complete our budget aning DSAP na kamo nakapalit na mo DSAP di mo mapalit tag kuara man ni tag 500,000 per slot investment slot no nya nay namalit ba nya akong tiksan ang common gyud nga response sa namalit ha way labot ng wa mo palit ang common yung response sa namalit kay dako biya kining kalipay sa akong kasing-kasing kada slot nga mo palit kada slot dako kay kalipay nyang pasalamat dayon ko unsay ilang itubag common nga tenor silang tubag Father hinatag ra nas Ginoo namo iya nas Ginoo amo ra nang gipaambit sa simbahan nindota no kana bang makaamgot nga hinatag nis Ginoo kamao sa tang manghatag pero mangangko na kita nga ato ni din ata manghatag sige ingna ko na imong tupad ingna kanang imong naong giangko na nimo ingna ko na lingi abay na kanang imong naong giangkon ba na nimo nya mo ingon ganing giangkon yawan o na siya kanang tao nga wa mo angkon siyang naong nya iyag yung gidawat ang kamatuoran nga gisultis Ginoo nga gibuhat niya sa image and likeness of God kusog kay na siyang mopaambit sa iyang nindot nga naong mo smile na siya kay malipayon mo na siya kay larawan jud kos Ginoo mo na inigtan-aw sa niya siyang mga kauban larawan sa Ginoo smiling na siya naong pero kana ganing nangangkod siyang naong insecure kay na siyang naong magsige na siya pangumparar siyang silingan mayo lagi siya naong ako batig naong may lagi siya kilay ako bati og kilay nindot lagi siya buhok ako bati og buhok nindot lagi siya height ako putot na magsige na siya og kanang pangumparar madugay maglakaw na siya insecure kayo inigingon nato ngaris ato bangon dilong ko ikay basa diri ana no sige katapusang lingi sa imong tupad ing malipayon ra ka ng imong naong okay bebe kamo kunong mga asawa diri kamo mga asawa kinsa ninyo nga hangtod karon magsigi yung tutok sa naong sa inyong bana ta sa kamot kana be mga asawa butlang sige mga bana niyam sa mga banang ni aron din kisa ninyo mga banahan sige pag yung tutok sa naong yung asawa taas ka ng kamot day usa dito sloyo ni Isa napag usa ka bukbana nga ni Isa nga sige pa siyang tutok kanina lang grade kanina mga estudyante naam ni sila yung mga uyab-uyab kisa ninyo din sige pagtutok naong sa inyong uyab ta sa kamot di ba kadaghanan Diyos na uyab mututok gina tutok kadang uyab pa ba sig tutok hanto na guna duol na lang kay na ilang naong sige tinutukay nadiya sa kuan kana mga iskina kanang maghatod baron ang babae kay pasakyon ang laki or ang laki bay pasakyon magkuyog ba sila tanawa di ba magtinan-away na ayos to ayos gina yun
pero sus ni ay mga asawag bana wa na tinutukay. Ngano man nalimot na nga kana di ang imong kuyog hinimos Ginoo, nga kanang imong kuyog hinatag sa Ginoo. Muna si Hunas nasuko siya nga namatay ang kahoy. Ang kahoy ba nga nabuhi karong adlaw namatay pagkaugma, suko siya sa Ginoo. Ingong Ginoo kana dihang Ninibe kadaghang mga bata dihang inosente, 120,000 na labing minus mga bata diha. Nya wa ka maluoy, imong ipapatay ang kahoy noon nga usara ka gabi nabuhi, suko kay ka nga namatay pagkaugma. Nga anon daghang kay mga tawo buutan wa ka masuko. Nalimot naman si Hunas nga ang matag tao di ay hinimos Ginoo o gimahal sa Ginoo. Muna kita gimahal tas Ginoo, munang papaliton gitag slat. Nya kung di ka mo palit og slat, mas gihigugman na nimo ang imong kwarta kaysa Ginoo. O anha na kadiha maimperno. Yung kadi man ko kapalit anang disa pader 500,000 ko na. Unya kanidi ay hulipads tag 100 pesos raman ni per slot. Kana dayang atong meg 100 pesos raman gyapon na. Di ka kapalit ana. Yung ka human na man kong palit ko pader last week. Unya last week ra day kutob ang hatag sa Ginoo nimo og kwarta. Wala na day kay sweldo this week. Wala na day kay kwarta next week. Nya di gid ka mubahin bisag 100 pesos lang kada week. Nindog tayo.